Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay. Ang usa ka amahan nga nahigugma sa Ginoo, nagkinabuhi siya, sumala sa kabubuton sa Ginoo. I will just give you 3 character sa usa ka amahan nga nahigugma sa Ginoo. Number 1, siya nahigugma ug nagaatiman sa iyang pamilya. Sumala sa Joshua chapter 24 verse 15, nagaingon si Joshua, "But as for me and my house, we will serve the Lord." Ephesians chapter 6 verse 4, "And ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them in the nurture and admonition of the Lord." Siya matinumanon ug adunay integridad. Proverbs chapter 11 verse 3, "The integrity of the upright shall guide them, but the perverseness of transgressors shall destroy them." Tungod sa iyang gugma ug pagkahadlok ug pagtahod sa Ginoo, gipili sa usa ka amahan na mahimong tarong sa iyang pamilya, sa iyang trabaho ug sa iyang pagpangalagad sa Ginoo nga matinud-anon kauban ang iyang pamilya. Number 3, siya usa ka maayo nga modelo sa pagtuo ug paghigugma niya sa Ginoo. Deuteronomy chapter 6 verse 5, "Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog." Verse 6, "Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon." Verse 7, "Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan, hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay, o kung magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag." Happy and blessed Father's Day sa tanan nga mga tatay. God bless us all.